Tirada na pud ta, mga koys, no. Na na pud ta diri, mga koys, ang atong tirada ron, mga koys, kini nga magpuna ta sa ato ang basakan nato diri, mga koys, no. Basakan na mo diri sa bukid, mga koys, kaya kita ninyo na, mga koys, daghan kayong bakante, mga koys. Oh, wan na. Mura bitang og kanang taong paut, mga koys, hinag kayo, mga koys. So to na waluy kayo kay gikaon og mga kuhol, mga koys, ay gitiradahan po nila. Mao po'y pang New Year siguro nila. Na na tong madam tan-aw na wa na kinahanglan na ta molihok ani, mga koys, pero dili pa, mga koys, sa tirada sa pud ta aning, mga koys, kay ting paniudto naman para natay kusog, mga koys, puna, mga koys, no. Kaon sa pud ta ay di lang pud ta magpa labi anang ato ang trabaho kay mao man ni ato ang murag puhunan ba nila pa. Ay sus, kusog ray puhunan na mo nang magpakusog sa tadaan, mga koys. Ala, maniudto sa ta, mga koys, tirada sa ta ning sa nilang giluto, mga koys. Agay, kalami kayo man ni siya, manok man ni siya, mga koys, nga gipusuan or ay di ay sorry, mga koys, puso rin na siyang gimanukan kaya mas daghan mang puso kaysa manok. Ala, tirada sa tani, mga koys, oy. Ala, maniudto tang tanan ninyo ay hatam tira ana atong punaono noy di bitaw na udagan. Ayos na kayo guys, tugab na kayo din na kayo natutason na itong kaon kaya maibog lang mo. Umana na, mga koys, wan na partner nako, mga koys, so ato ang busing, mga koys, naabtik na kaayo, nagitsa na og similya, mga koys, kaya busog naman pud na, kusga na kaayo maswat og similya eh. Mao na itong trabaho for today, mga koys, no, atong punaan ning mga gikaon sa mga kuhol, mga koys, kaya mao po nila ang New Year siguro ni ato ang mga kahon diri, luoy kayo lang, sige lang, kaya di na ta mag-inarte kaya kaning taga bukid, mga koys, way panahon sa pag-inarte-inarte kay wa tay karte. Ala, sige, puna ta ani kaya kung kamo gusto mo tabang, ali lang mo kaya dagko kay ni among punaunon diri taon, mga koys. Palihog lang in taon ko ug maluoy mo, pero kung di po da sige na lang, kami na lang, amo na lang ning tiwason, mga koys, kay gamay-gamay na lang mga po ni, mga koys, no. Sige, padayon ta pagtan-aw sa among video for today's video na lang ni. Sige, daghang salamat, thank you and God bless. Happy New Year.